DXDC Radyoman Report. Wala pa maistablisar sa San Pedro Police Station ang motibo sa pagpusil patay sa usa ka lalaki na ilang biktima nga si JBC Hagunos, 37 anyos minyog residente sa Talisay Mental Relocation ning siyudad sa Davao. Lumad nga taga Trinto, Agusan del Sur. Nahitabo ang pagpusil kagahapon alas 4:05 sa hapon sa Arellano Street sakop sa Barangay Tendas A ning siyudad sa Davao. Sa interview sa DXDC Armed Davao nga pulis sa Major Marvin Hugos, ang Station Commander San Pedro Police Station gibutyag niini nga wala pay person of interest tungod nagpadayon pa ang himong investigasyon sa kapulisan. Sigon ni Hugos wala pa ya motibo apan gina-consider nga posibleng personal interest o ginasuta pa usab karon ang crime scene kung aduna bay CCTV camera nga gimuntar aron makatabang kini sa nagpadayon nga investigasyon. Samtang ang mga otoridad naningkamot usab nga makig-coordinate sa pamilya aron mapailawom og otopsiya ang patayng lawas sa biktima. Bisa to ang ipahigayon nga investigasyon din record checking din sa to ang stasyon lama sa record din pakita po nato sa iyang address ka taga Trinto Kinesia. Gikan sa San Pedro Police Station kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Madon Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.